Mga amiga, dili jud ko hinimba. Pero kanunay pud ko nagasampit sa iyaha, no? Maskin dili kay ko makita sa simbahan. Pero kanunay nako siya gisampit iyang ngalan nga kanunay mahimsog among pamuyo sa pamilya nako. Pero mi tagaan niya og kanang maayong panlawas, adlaw-adlaw, mga galastuhon kada adlaw kay lisod lagi kaayong kaning panahon karon, mahal kayong pamaliton. Gaampo jud ko kanunay sa iyaha, no? Dili man sa ingon nga nagpakamalimpyo ko diri, no, mga amiga. Kanang sa panahon nga pait kay ka ba, wala kay kapalit og mga pagkaon. Lisod. Kay lagi mahal kay mga pamaliton. Dayon pug di ta mokaon, pasmo ta, no. Mao na, mga amiga, lisod jud.